Dimba na oras yumanen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman na agdo kasta. Awan kaya bayan ni Monique. Adda ka no na pan nakinita iti kusina yo, Mayor. Ioray ko langan, sakto agawid. Sige. Jonas, saan ka awid? Nakaluto man tanda kiti katulong. Dito'y ka namang rabi Agsasangon tayo. Anya? Awan ang mga no didakmat na ilakam dagiti katulong yo. Ti amom? Nailakam da ka. Tay imawag ka ng imbaga mga umay. Nagluto dan. Imbagak na ilakaman da ka. Linuto da pa. Tay paborito masidaan. Anya? Wani ho. Agpaiso timbaga ni Monique. Inlakam da ka dagiti katulong, takayat da ka makasango amang malam. Katsapay na kumata, di na kambaayan, iho. Sige, Mayor. Tapno awan makunkunayo kanyak. Kastaman di kayat ko. San ko mangagbaliw tilinangan nyo kan Monique? Ngaurayan niya pa'y dagitisan nyo apag kinawatan, lumaminsan. Wan, Mayor. Sige papa, Jonas. Ibagak lang ka dagiti katulong ta agid da sardan. Magrabi yun. Kumusta ka magit iti mansyon da dunya kandida? Awan mo't lang iti parikaw? Awan tatang. Adda pa kadanagan. Anya da ita? Saan na kayo lako man na kinaduan ni Senyorito Jonas sa kimatang iti motorsiklo? Nay, apay man. Awan mo't makita ka parikaw. Adda tatang. Anya? Kasanon, pada nakakita kada kayo ng amo ni Senyorito Jonas. Kat sabali ti atapan da. Anya kumangay? Ipapandalakit di ngayon kan, wano imutam kayo iti kwarta kan kwa na. Anya? Ti pagdanaga kita, ang mga numamuan ni Dunya Candida, pinautangan na kayo ni Senyorita Jonas iti inggatang iti motor. Kat pabayadan na amaming pinsan tinutang yo. Ay, kwarta mo na Senyorito Jonas ti impang-utang da. Saan mo't akwarta ni Dunya Candida? Uray pa'y tatang. Awan makita, kaparikot dita anak. Akan may sa, kunamad ni Senyorito Jonas, nga isaw ti makamaw no adda parikaw. Basta, dita na magrabi ni Jonas, amigo. Wen, amiga. Nasayat no kasta. Saan bin ngauray na magrabi dito ay? Wen, saan ka ngagdalag? Agawit tulatan ni Jonas. Sige garod. Nasayat mo at nagkinaawatan mo't lang ang dagiti anak ta, amigo. Wen, saan ko matakaya ta madadaltilin na tayo? Malaksid no. Nuan niya, amigo. No saan mo atong palang tinagtulakan ta? Ha? Kas, iti kinunag. Mapidukan man, dagiti taong tilukan ko iti baybay, ngay nagaw dagiti pirata. Saan ko nga awatan pa'y? Aniya. Nalawag, Doña Candida. Ta sigurado at inadaalan dagiti anak ti pagkangapagas tilukan ko. Kuame. So ano kayat mo asan adadati ang kabusor? Payadam, when sukatam tilukan ko iti baybay. Sige, baliwan tanto tagsarita. Umayak to ija opisina, ija munisipyo. Nasaya no kasta. Asikaswem ko matay toy. No saan mo kayat adat dapat isang nga kinawatan. Bye. Bye. Karamba! Ano ka ano anak kinaawatan da Jonas kan Monica? Takamin sabat kin ni Solomon tisan nga kinaawatan. Oh! Karamba! Abay ka di mariribukan kayo, madam. Ay, masurunak to niyang. Ti ka di kaawan pa ni Sir Jonas? Saan aday ta? Tamagrabi ka nun ije balay da Mayor Solomon. Ay, sa wakas! Kamaudyanan na. Nagkinaawatan matlaangan dagiti duwan nga agayan ayan. Stay agkayaw. Anya nga agayan ayat alablapit ang tonyang.
Kayat mo tatungpad ka. Saan, madam? Kasanuno agpiwis ako. Tugas ta, saya atong garotyag sa o. Relax, madam. Ina, nalaka kayo abo makatkan. Madadaol ti pintasyon o kanayon kayong agong ungal. Ay, di nakmadlamlamyungan. Tanapudot ti ulok. Kan mariripong kanak. Anya ka ti parikot yo aya. Daka di dawan? Kamba! Aglalaok! Uy! Nukaano anak kinaawatan na Jonas kinamunika. Nakamin sabat kini Mayor Solomon ti agrikyar. Kisan nga kinaawatan. Nay, apa yan? Ay, apa madam? Nagaram ka di katayaw? Karamba! Wala di tanti pagbagam! Ha! Ay, kukwa, sorry madam! Ika magalay tinubak tagyan. Ika magalay tinubak. Marikata na ka umaga. Madam, pangaasiyo. Saan kayo kumapay amat matay? Ay, nati pagpagako. Nay ka! Madam! Karamba, sa dino ti papanam. Ay, medyo ko sinagayam. Ay, apay ang warang datang. Tawanan pain. Kanya lagi tati pagpaganakin araraminan. Ana sumardan lagi ti dua abang ka di motor amang kamkamat kata tayo. Anak di pating. Masabtan tayo na. Banat! Amgo dati at aramidin dadabal. Agikis-ikis ti bangka di motor da. Lukas na. Tigrinid lancer ti usan ka nakwada. Nan. Kita man numakali sila pa. Alpas ti ani dawal. Bintak ti maysa ka di motor. Pumalpalis na manan. Sige, malaampay tigrinid lancer ta iso ti usan ka. Ada na punta na kakadwata nyo, di mas abang ka dawal. Dagiti anak di pating. Lukas na. Tira manan ti may salugan. Nagay dawal. Bintak daan na. Awanan dagiti kalaban. Unak taumat. Ang dagiti kakadwa tayo, arayatan tayo. Itaan tayo numano tinasugatan kadakwada. Ano siya kilukwanda niya kandida? Kariya kari. Wan, purno ka sa pula kinto nagkampanyak manan. Ngam ad-ada ka sa pulan nagpara iti negosyo na. Nagkalapukaw ko tintalaw nagiti pirata alugan ko iti baybay. Milyones ti bayad na niya. Sana mabalin na kastalatan. Nuadda pukaw na. Awanan bibiyang ko. Banan ni Jonas iha. Agyaman at nagkinawadan kayong matlangan. Saan pa, papa? Aniya. Nasaan isutin mo na ngay mawag kanya? Nung ka, asyak ti umawag kan kwa na. Ha? Laglagi pa na, nakautang kanya, iti utang anay baganakam. Ano saan siguro aga po kanyak nabayagan na din maga? Malala. Sa atin na dati pagsaritaan da. Kahit kumatandagin na tarot parikot ko. May papan matigan niya, papa. May baban ka ni Candida. Ah? Ah. Ada parikot jo? Kanito niya kandida? Saan nga iso? Dagiti kailyan tayo di ko na kuma. Nang runa ka, dagiti kalaban ko di politika. Malapanawang ka niya. Anak di pagkang kapakas. Dandanin may kaglistik kilak. Kasana mo dawal. Dito'y tayo na itabon, ti doa kakadwa tayo anapaltugan. Anya ko babay. Nasapol na may tabon da. Yung tibuling tayo latan iti baybay. Kat pagbibingayan dagitikan. Tibangkay da. Awagam ko man ni Madam Candida, no, at da signal iti dati nga isla. Tayo pagkaamom, tinapasamak ka na tayo. Wen, ada sa kakundakan parang na signal ti silpon. Sige nga, Rod. Agkali kami iti pakitabunan da. Wen. Wan gayam. Anya nga iti plano ita. Agyan tayo pa ilang iti na itong isla. Padasin tayo matimang lawlaw. Mga no, indak nirda dito iti lugan ni Mayor Solomon. Parag ko na kawanin dahi dyan dawal.
Nga masapol na tabirukan tayo, taday tatibili ni Madam Candida. Ngam ka sa noon, no adamanan matay ka na tayo. Anya? Sigurado nga agsawar ita, dagiti kakadwa, dagiti dua din motor abang ka. At pinalnad tayo. Makaburidan. Oray kat ado pa'y matibala tayo. Anyat na pasamak ako ng idirabi ito niyang. Ay sus, Senyorito Jonas! Dandani tayo naglamay. Anya? Apay? Asino ko matilamayan tayo? Ni Madam A. Anya ka ditay nga ibagbagam to niyang? Iko, sir. Nagpungpungtot ni Madam Idirabi. Idi kwan, marigatan magtay nga umangas. Anya? Apay nga min? Anyat nagpungtutan na. Ni kano, Mayor Solomon. Apay ni Mayor Solomon? Amok pa yan, sir. Ang mga lugar aram, Anya? Ay, kwa. Saan ko nga mo? Tinasaya at senyorito. Damagan nyo laangan ni Madam. Anya di ibagbaga nito niyang mami. Dandani kayo kano na atake idirabi eh. Karamba! Labid akatulong dayaton niyang. Kapungtot yung kano ni Mayor Solomon. Ay, no kaano ang nagkapya kami kin ni Monique. Da kayon samot ti sumublat. Awan day jay. Adalang na ibaga na adyak na gustuan. Kwa mami. Podno ka dito imbaga nito niyang. Agar aram kada kayo ni Mayor Solomon. Adiya? Karamba! Ayan day jaton niyang tatong patungpak! Relax kayo lang, mami. Sige. Ang mga numaatake kayo manan. Anya, ay jak pa'y kayat ti batay. Tasadak pa'y ana umaga ang bipiyag. Sa dinawatan tinakadandarunan na naman. Awan nga tati signal iti ayan ta. Tawan mo't laawang nan. Siyak man ti magpadas ang mga awag kadkwada. Masapul ang mabirukan na tilan siya ni Mayor Solomon. No dinan kayat nga awatan bilang. Uray kaskasano. Mapasublik kinan doma iti ipayat ko kadkwada. Oh, ayan nga tandatawol. Ti cellphone ko. Itawol ti umawawag. Hello, Tawol! Adyat madamag. Ano, Madam? Makaparagsak at makapalatingin. Anya, Anya ka dito kaya yung una. Makaparagsak when no makapalatingin. di ba kaparagsak? Apay, nasarakan yon tinahayjak alansya ni Mayor Solomon. Dahil ka diti makaparagsak adamag ako na, Tawol. Saan, Madam? At dadwa di motor abang ka nagiti kalaban kini napamagtak pa eh. Kasta, agod! Agkat ko na makapaladingit adamag. Ano ba dwa na tayo ka nagiti kakatwami? Kanadwa tinasukatan, Madam. Karamba! Sa dinugarutan kaya nyo ita? Katagalpas mi ngayon tapon nagitidwa kakatwami, Madam. Ania, San mi nga mo no kano di sublimi. Sa san mi ngayon tapon nita. Awan na papungsutan. karamba! Anda kami ita iti sila kang aluyan. Ayan ti arabidan nyo dita? Tadasan mi dagsawan. Para nga da masarakan mi pagdasinan ni Tilansa ni Mayor Solomon. Oh, nagdakkel a perwisyo tayo yan. Basta, uray mabirukan nyo. Saan na nakayat nga awatan? Bayatan wano sukatak ka no talaga. No bayadan niyo no sukatan yung tumadaan. Saan tayo nabirukan, Madam? Ituloy yung lata birukan. Tauray isulat pagsubutak. Kukwak tulatan. Yam di marikot. Mabirukan mi ba na? Ken kasanon no maipos ka pimentan. Asinundo ba di mabati ataw yo? Karamba! Alala! Padasan nyo pa'y tiagsawar. Uray maibos kayo amin! Di kayo sumardang! Bye! Karamba! Maatake ang nukastoy lang anagado, ti parikot! Oh, tagtakas matan ti apo tayo, Tawol. Nagigto ta kiti kasyain ng bagada. Dapat patagpagid din ti lansangam da tayo. Iso nga ron ngagpampanonotak. Ket, anya ti pampanonotam. Ura sa nakalugsawak. Siya ti mangibulgar iti buyok ni Doña Candida Atarok. Anya, Wen,
Isuasa na siya. Itang-tangsidan na. May turod mo nga ibagadatangan ko na. Wan! Karamba ako na na. Awagak manan kat day tati bagak. Naimbaglangan tanda signal dito oy. Kat maawagak. Dapat ang tawag mo. Hindi Dawal man. Hello, Dawal. Agya manak. Nakuntak kayo ba madam? Anya ti pagam. Kalkalpas miya nagsasarita ka nagiti kakatwak madam. Anya ti nagsasarita nyo. Imbagayo ngay tuloy milatatag birok. Oray maipos kami. Karamba! Pudno batin pagak. Kaya nasawan. Awanan patagdi ka na kayo madam. Anya? Dapat patagpaintilan sagam na kami at tayo. Anagasan miya kaya ta mapasama ka na kami. Sukiran na ko, Dawal. Dating idag madam. Agsupli kami dita. Kung saan kami ngagbirok. Saan miya kaya ti matay. Winumaybos. Aniya? Agsupli kami kung saan kami ngagreport ka na kayo madam. Karamba! Talaga karamba madam. Ang diretso kaming iti quarters na kiti polis. Tayo surrender min na kita armas kan bala. Kat ibulgar mi matan timading arami niyo. Hello? Karamba! Saan ang mabaling arambidan dati kasta? Di ba kat mabalod ako? Karamba! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bilibak kang ka, Dawal. Talaga may bagay kang katinagan mo, Dawal. Tanadawal ka. Naiturad mo, anay baga kritikas jay kin ni Madam. Sana sakti karkaritin na tarok. Amok ti balimod na. Ti dagas nga rami na. Ang apay nga nitapot ti cellphone mo. Bayam. Amok ka marilibukan na dyan o di nakmakontak. Anya nga rodan ti aramidan tayo ita. Nawan. Ingkay kitag kalap. Tanda pulutan tayo. At dan sapay matay balon tayo nga arak. Naginom tayo kiti. Ha? Saan tayo ngagbirok? Saan? Bayam dita. Sige Inton madam na ba? Iyon ko ti silbon ko. Kat urayag ti awag ni Doña Candida. Anya ti plano, Dawal. Dito'y tayo may lang isla. Bayam nga kamugaw na yabakan. Saan kayo matanapan ni di opisina yung mama? Yun, kasla, maburiburan kayo launay. Kwa. Awan da ito'y iho. Di nagpakadanagan. No maditirik na yo. Siyak pa lang ti sumrak mama. Aginana kayo. Alaman garot iho. Siguro talaga ka sa pulak ti dada. Ay. Ta kayo ngamin mama. No anya pa ang ti pakaringguran nyo. Kat nagbak nang kayo ngarudan. Para kan kadakito'y Jonas, iho. Sige. Sika man lang arodan ti mapan iti opisina. Agin na kilabasit. Napanan ni Jonas si opisina. Papadak mo ti buteka. Nakasaritak na kitinabat-bati at tao kijay. Ay, patasak manan nga awagan ni Dagol inton madamdama. Sinalpag tayo dyan, Dawal. Paiturad na ko na pangkaan. Sana mabali na makadanon ka nagiti masik na delegal anig kosyok. Pasal itak lakit eh. Basta plano ko mamat ito maray a mayor. Kalkalampanan ni Mayor Solomon kayo. So, da kami man ti agbalupal iti politika. Umanaw kayo ka din, madam? Kita lang nga rodin na nakarubuatak. Kuwan, madam. Da kayo pa ilang kiniloy sa timakamo dito'y balay, ha? Uwan, madam. Awan parikot. Saan mat ato maray to'y mansyon niyaw? Tanyang! Kuwa. Santa ko kilawan istay mo lagatan na kastamatan. Maminsan pa'y agdiso di tagagamon, tiba. Ay, saan?
Kanin, madam. Panawan kayo pa ditoy. Saan ka pa ya pumanaw? Tadda pa ibilin ko ka. Hello? Sa dito tayan mo, Jonas? Ada, dito yung opisina ni Mami. Apay ka di? Maburingan kami dito balay. Pasyaran ka kuma? Mabalin ko, Mamat. Ado ti asi kaswag. Kasana makaumay ni Mama. Matmati ka no tirik nana. Apay, andyan ta masama kan tita Candida. Kimaro ka no ti high blood na. Gapokin ni Mayor. Anya? Gapo ka ni Papa? Anyag na pasamak? Sigon ka ni Mami. Ada ka no na ibagan ni Mayor. Itday jay. Naluksaw sa. Ay, damagak man ka ni Papa? Saanan. Bayam nga isoda mo timang resort. Di sandaan nagkinawatan. Anya? Santa lang mo. Amang ano personal kit limot abanag. Personal? Anya ko mamuta personal? Personal nga rod. Amom latan. Ay, uwanan niya? Hello, iya. Nakaawag ka man. Kaputa, pampanonood kinaibaga kanya kita ni Jonas, Papa. Oh, anya na ita nga imbagana. Adda ka na saan nyo nagkinaawatan kanda niya kandida? Agpaiso ka di, Papa? Anya? Sumpatan niyo ti sa lusod ko. Wan nga agpaiso. Damot na giti bambanag asan mi apag kinawatan. Ay nga saan kami akas ka na kayo ken Jonas? Agpimpin na uyo. No daman pagsusikan mi ken Donya Candida. Anya nga minti saan nyo nagkinaawatan kini doon niya kandida? Saan mo nasalsudan? Tawan tumot lang ti may tulong mo. Anyati ko na, kulas. Saan pa kayong awag ni Dawal kanda kiti kakadwa na kada kayo? Saan ba, madam? Uray sak nga rod. Saan pa kayong awag? Dahil dinaudi pa nagsarita min, tinaudi ay awag na kanya. Siguro kat nagpauyo wano giburay tinay ibagak kadakwan. Idawal. Iso tayong mawawag kanyak. At buntoy ta cellphone, ta siya kimakisarita kadkwan Hello? Takayawanan di patagmi ka na kayo, madam. Di yun mauray. Nagsabli kami, di na hideout. Talaga kadyagin mura kayo itinaibagak kada kayo. Kabota ka sa dapat patagpayan ka na kayo na birukan mi. Gamda kami at tao yung madam. Nakaluksaw kami amin. Karamba! No saan kayong agsubli dito hideout? Sa dino nga ron ti pagdiretsuan nyo? No tumakdang kayo wadi po ti tatao? Iti kwerpo ti pulisya, madam. Ani? Ewan, madam. Kati pulong mi kadagiti pulis. Dagiti bati ngararamidan nyo. Tikinadakas nyo. Anya? Ha! Tanadadail ka din ti ulo yun. Diyo ka di ambo, gauray da kayo kat mabalot, no kas pagarigan tamabuan dagiti otoridad, dagiti kinatakas tayo. Sana bali mabalot kami mutan, madam. Basta mabalot kayo, man. Ania? Ay saan? Diyo aramidan ti agipulo. Sige, tumaktang kayo latan. Saan yun nga ituloy abirukan ti Jaski Alanchan ni Don Solomon? No isa't pagtaudan tinakarkaro a problema, iti nagpapaitan tayo. Hello, Donya Candida. Ada ka din napintas, ngay bagam kanyak na mawag ka. Ada, Mayor. Oh! Ibagam nga runan, di nakpaggagaran. Di mo ba'y bayagan no good news, di bagam. Napirba konti tseke apang bayad ko itinahijack Alanchan. Anya? Agpaiso, Donya Candida? Wan! Isungang kita tayo dapat lang. Dapat tumaitan ko nagkagkati tseke. Sige. Ibagam no sa dino di pagkitaan da. Kat namnamaam nga umaya ka dagos. Nga mabidlan. Masaludsod ko man. Ada ka di inso ko dagiti pasurot mo. Iti birbirukan nyo. Awan! Nagnauma na namang birbir. So tumaktang. Kasta ka di. Nabayag damot nga mina namang birbirok. Kinamin dua pa nadaras, ani pasungal-ngal da itirangan. Gapo lang, hindi pa nagbirbirok na. Wen garo tabi ko.
Iso ato magtagdan. Iso, napanunod mo, abayadam langan. Wan, tapno saan ka nagumura kanya? Mayor Solomon. Ang yaman naglaw na Doña Candida. Papanan nyo? Rumwarag, tatanapatag akamiting ko. Sumuro ta. Aniya? Ay, sana mabalin niya. Apay asan ang mabalin? Ano, ada ka di saan nyo kaya't ama-amwa? Apagsaritaan nyo, iti kamiting nyo, iso adi nyo kaya't sumuro ta? Na, ano saan niya? Wes, no awan mo't latilim-liman nyo kanyak, sumuro ta ka na kayo. Saanan, tadi ka pa'y nakasukat kit mapanakon. Uray kastoy kulatan, saan ako nagsukat, nagdigo sakmat. Saan kan nga umay kunak? Maburi-bura na karo dito'y balay. Ado, ti mabalin mo nga ramidan, tapno saan ka maburing ako nam. Sige, mapanakon. Napanan? Talaga di nakayat ni surot ni Papa? Kamu dyan na. Timakdang tayo madlangan. Wan, dawal. Anyang arat ipagluganan tayo nga agsubli di hideout. Hawagak ni madam. Tamang ibaon ito may mangsukon kada tayo. Hawagam nga rodon, dawal. Mawait lang. Ni madam. Hello, madam. Nakasaglad kay ka din dita pantalan, tawon. Wen madam, itay pay. Di tayo lang tagarot. Na magipauna kiti umay mangsukon kada kayo. Wen madam. Siguro ka umanay kay mata iti close pan kayo. Jay, dolat na ba na po raw? Titid nyo pagluganan mi, madam. Sige. No iso ti kaligagom yo. Iso ti marami tawon. Areglado, madam. Tonyang, malamanan. Tandaning ti oras sa panag-time out ko dito mansyon. Ay, Luisa, di ka kati mabambanok. Akanayon aminalam kang agawit. Sakan tumanan sa paon ti agbiyahe nga umay dito yung mansyon. Narwama kun. Ni Senyorito Donas. Isunday din to ni Luisa. Ni, isumot nga pa iso. Tonyang, apay nga dakay di terwar. Bueno, paspasong nga dandak. Ay, saan, senyorito? Ngam ka po ta, nalpas mi amin nga ubrami kini Eloisa. Remuar kami ang nagsarsarita. Kasta ngagpay sa senyorito. Pangururay kiti oras sa panag-time out ko. Kan, pambarak mata namang pasungat kini tatang ko nga umay mangsukon kanya. Di magasa kita ije balayo, Eloisa. Kat kinasarsarita ti tatang mo. Anyat nagsaritaan niyo, senyorito? Kunak, saan na kan asukunan? Tasya kung ti mangitulod kan ka. Allah, senyorito, nakababayin mo't kada kayo. Didak ko man pagtaktakan iti oras. Sus! Makakunkunam laday tayo, Loisa. Ngam kay ayaw mo't nga umay nakaitulod ni senyorito jay balayaw. Sumardang ka man to niya, nakababain. Gusto daytan, ang mga aga pa kayo pa. Pasensya amlatan nito niyang Eloisa. Talaga alabid. Uray ko manog, paiso tibagbagana. Ngam saan mo't senyorito? Agpay suman. Wano saan? Basta. Itulnog kayo di pagtangan nyo, Eloisa. Talaga nga intulod ni senyorito Jonas ni Eloisa iti balayda. Anya nga tinaknakan ni senyorito. Taapay ak kinalikagom na nga intulod ni Eloisa iti balayda. Di cellphone ko agriring. Sino nga tamat da iti umaw-awang? Hello? Hello, Tonyang. Senyorita Monique. Anya ti ibagayo taapay nga inawagan dak. Ni Jonas yung awaga kita Nung sana sumungsungpat. Isaan na panunod kang awagan. Anya ka diti ibagayo ko makin ni senyorita. At pakuyog ako tamapan na kini Santa Monica. Mga naka kami ni Tibunyang. Anya? Ikat apay ani senyorito ti kaya yu amang kuyog kada kayaw. Isong arti kaya ito kakadwat. Apay ayada mga kapilan. Awan, senyorita. Itad mo kin ko ano ti cellphone mo, takasarita.
Ha, ay ikwa, senyorita. Anya akwa? Alam na, itunugan ko na to cellphone mo, takasarita. Sorry, senyorita. Anya, sorry. Awan ita ni senyorito Jonas dito yung mansyong. Anya? Napanan na? Ikwa, senyorita. Apay adi kagsao. Kunak sa dino, tinapanan na. Iba ka nga ta, anapan na intulid ni Eloisa, hindi ba Laida? Hello, Tonyang. Dengdengan na? Ada ka bailan kita? Ay, hello, senyorita. Ay, wow, dengdengan kayo. Apay nga rod adi ka sumungbat. Sa dino, tinapanan ni Jonas. Apay, akas na di ka makasao, napanan ni Jonas ko na. Napan na intulod ni Eloisa, hindi ba Laida, senyorita? Anya? Intulod na ni Eloisa? Kasta ti kapatid na di apa na makatulong iti amo yun, Tonyang? Siguro ka maasyan mat ni senyorito kini ama epek. Ang kanain nga umay mang sundo kini Eloisa, senyorita. Isot gapo na anapan na intulod. At naman na nakayat ko makasarita na diyan, Jonas. Gapo iti naramid na, Tonyang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na, tayo ti kamaw dyan na. Nabayatan mo't lang ang tilansa, ngayon taray dagiti pirata. Wala. Tama nga no, agmauyong ka no jak mabayadan tiladjam, amigo. Anya? Sabay la kuma, tagbaling tamanen anasaya at ititungkal may sami. Sigod mo, tanasaya talata, amiga. Saan ka ngagin ko kunapay, Mayor? Ah, Tamariknak matkat, iti panakilangan mo kanya. Iti panangibaybayag ko abayadan, iti napukaw, alanjam. saan kumaday dati pagsaritaan ta? Tinapatag, kitnabayad na bon. Kitnam na ngagsublin ti sigod na panakilangan ko ka. Don niya kandida, amiga. Senyorito, agsipngatan. Agawid kayo, tama nga no. Sumangpotan ni Mama yung mansyon kat makita ng awan kayo. Man ano ko ma, Eloisa? Nakababay nga rod kin ni Madam. Kasla, napatagak unay kada kayo, iti umayo pa nang itulod kanyak, dito'y balay. Saan ko maaday tati panunutam? Samip nga ito ni senyorito. Pasang patakpay nga umuna ni tatang mo. Sakto agawid. Anya? Ang marabyan lakit din ni tatang ka na pa nagpasada. Basta, urayak ni tatang mo, Eloisa. Munigiha. Sipot simbang petakad na kami suot kan. At da ka di manan saan mo nagustuhan? Talagang handa, Papa. Anya manan. Numuna ta nakatatindog na subsub mo. Kurang na lang masilwan. Ni namin Jonas, Papa. Apay manan ni Jonas. Agasam, itulod na kano ni Eloy sa babaunan, iji balayda? Niya. Man ano kuma? Naintulod na igibalayda. Papa, at ngamin madmadlaw ko. Kas na importante launay da dyan nga Eloy sa ni Jonas. Pagkunam? Gapo tayo saksakit na launay, Papa. No daduma, napatpatid pa hinday jay at chimay. Ngam siya ka na sinadagahim na. Saan ba't nga ta? Pudno ti bagbagak, Papa. Iso akayat ko ang makasalita ni Jonas. Kayo gaya man, Madam. Apay ka sa nasigtot ka nakakita kanyak, ha? Tonyang. Kwa, Madam. Saan, Mad? Wen gaya, ni senyorito. Sa dino ti ayan na. Ayabang banda na ibagak kanikwada. Ha? Kwa, Madam. Alan na! Ayabam ni Jonas, daday bagak kanikwada. Darasam! Uwan, Madam. Nalawag tinangag ka. Katanya pa yung arod yung urayam. Mapanan ka na! Awan ni Senyorito Jonas, Madam. Itay pa'y arin mo.
Anya, sa dilo tinapanan na? Sumip ngatan! No, yung matatipag ka. Tonyang! Pagdamdamagan ka. Napanan ni Jonas, ha? Napan na intulod ni Iloy sa ijay balay ta, madam. Jakman amukan kwa na, kadi matlas sumangputan. Anya, iti anya kumaga po ngayon tulod na dayja katulong. At damot ni Ipe nga manang umay mangsukon. Isunto ti pangibagaan nyo dayta intun sumangpat, madam. Oh. Kasaan ko amasong batan dayta. Narabyan ako nga agawit. Gapot pa nang uray ko itay kini amay pe. Ni Mami. Hello, Mami. Apay, ita balay na Iloy sa ati pangrabyam. Ha? Ni amo yung nga intulog kini Eloisa? Imbaga nito dyan. Naibaga na nga itulod mo kano ni Eloisa. Ha? On the way akon, Mami. Agawid akon. Jonas. Hadyaga po nga intulod mo ti tagabot tayo. Iti balay da. Kwa, Mami. Masyanak namin kini amay pe. Sigurado ka. Day talang di rason, iho. Ha? Ne, apaya kaslada pa nagduwa-duwayo, Mami. Madmadlaw ko nga ben na kasla na asinaguna itirig na kini Eloisa. Mami? Laglagi pa, iho. May sala nga katulong day chay nga Eloisa. Kan pulos asan daw mabaling nga ang takop ti pino kan sapsabo. Sige, Mami. Tagman maneho ak. Bye. Ala, senyorito, imbak to simangpot kayo. Akong ungot ni mami o gapot pa nang itulod yung kini Iloy sa ijay balay ta. Apay, awan mo't dakas na no itulod ko na Eloisa. Ay, senyorito, itulod da to mamot nga ron ijay balay ito nagday upak. Anya? Apay, kano kang ag-day off? Siguro inton lawas na. Ay, kwa, ton yang. Jakton masango. Busy akton. Anya? Kan, di ka man umapal iti inaramid ko? Kan ulitat, saan adakas ti inaramid ko ton yang? Para kada kayo, kat awan dakas na, senyorito. Saan anasayat para kini mami miti inaramid yaw? Ay, nabanugag. Kan nalpas kami na nagsarita kin ni Mami. Sige. Apaan ako dito silid ko. Ani, makadigdigo sa kon. Napan? Anya nga tag inagkityatan mi kini Eloisa. Apay ang nagkadkad ita nga ibaga nga itulog naktumot ijay balay into na agday upa. Hello, Monique, iha. Nakaawag ka man? Kapunta kayo ko damagan na nakasangpatan ni Jonas sa balayo, tita. Adan, kasangsangpat na laang iha. Aguray ka. Amom ka di nga ada na panan ni Jonas. Among tita, tay mawagan kita'y malab. Kat na ibaga kanyak nito niyang, anapan tulad ni Jonas si katulong yo. Dahil nga rin ti paghay-hay blada kita'y sumangpat nito yung mansyon. Agasam, kaskat na kay importante una yan dahil siya nga Eloisa, iti anak ko. Basta mo tinaglamugan ko na, tita. Isang kaya't ko makasarita ni Jonas. Damagakin ko na, no, amoy anasinig ko na itirig na nakit ni Eloisa. Sige, umay ka, iha. Tagsarita kayo, iti anak ko. On the way akon nga umay tita mansion yo, tita. Asinig akon. Sige, agandad ka, iha. Tunyang, dapanan ni Jonas. Ade iti biranda iti likod ti balay, madam. Tayo tayo nakadigos kat, nagdiretso itay. Apay ka, day? Apan mo ibaga nga da umay asa nga ilin na. Sino ti umay asa nga ili ni senyorito, madam? Di mo di, ada ka no ibaga na. Ano ti ibaga na ni senyorito? Saan kan gagsaludsod pay? Ibabaon ka? Sakat ti pagsaludsod apon. Alan, mapankan! Ay, uwan, madam. Nako.
Tonyang. Anya ti ibagam? Sumbag ka kanon, senyorito. Anay, ada umay sa nga ilim. Ha? Sino ti sa nga ilik? Ni kano senyorita mo ni. Ha? Ada dimtang alugan. Mga no ni Munik de Jayan. Ni, kay lugan ni senyorita mo ni kaya nagsargang iti arbayan, senyorito. Wan ngag peso. Dayjay. Dim sa agan ni Munik. Anya nga tati umay naman ng ibaga. Munik. Rabin. Imay kapailaan. Gapunta na pati nga ibagakan ka, Jonas. Kan, importante matidamagag. Iso nga maya. Anya ti ibagam. Umuno na ako mahal sa lutsod. Mabalin? Mabalin latta. Anya ayat ti damagam. Kasano ti kina-importante kan ka ni Eloisa? Ha? Nay, anya mat day ta sa lutsod mo? Oh, apay kasamarigatan ka amang sumbat. Idinto ta simple lang na sa lutsod. Diyak ngamin maawatan. No apay damdamagam. No kasano ti kina-importante kanyak ni Eloisa. Dinamag ko ti kasjay, ta makita kan matpadlaw ko na asidad o na itiriknam kan ni Eloisa. Munik. Agasam, may isa lang nga babaunan. Ngam nagtaktak ka pa Nagdadahal ka pa iti oras, anang itulod kan ko ang aking ganay ni Balayta. Ay, jak maawatan titigtignay mo, Jonas. Awan mo ti mo kadakis na no itulod ko man ni Eloisa, Munik. Sigod mat. Umay suksukunan ni tatang na, dito'y mansyon niyo. Masyanak nga rod kin ni ama ipe. Iti kanayon na pa ng sukon kin ni Eloisa dito yung mansyon. Asi ka bilang kay marikrik na, no? At dapay sa balya kay papanan na. Ha, Jonas? Piloton niyan. Rabin, mapangimawag ka pa lang. Kakayat ko nga ibaga, nagiti pasamak dito yung mansyon. Ipot nag-awit ka dita palayo, Eloisa. Apay, anyat na pasamak dita mansyon. Imawag ni senyorita mo ni, at dinamag na kanyak ni senyorito. Anya? Kaya't ko mga ibaga itay, ng awan ni senyorito dito yung mansyon. Kapag panangitulod na ka dita balayo. Napilitan na. No kasta, naaman na ti panangitulod kanyak ni senyorito dito yung balay? Wan, Eloisa. Kat saan lang nga isutin, nakaamaw. At ini doon niya kandida nga amo ta. Amo na pa yung ti panangitulod na kin ka ni senyorito dita balayo. Anya? Nakababain. Ang mga no'y pag-arop na kaim importante unay ka ni senyorito. Talaga akas na itat ibagbagata. Iso nga imay ni senyorita mo dito yung mansyon. Kat kinasarita na ni senyorito Jonas. Anya? Ni doon niya kandida. Nagungot ka di? Agung-ungot ni madam anang sidir kini senyorito itay simbang pod. Anya? Wan, Eloisa. Iso asigurado, asikamat ti isublat na ita akasarita indon bigat. So nga, agsagaan na kalaangan, Eloisa. Tonyang? Papa? Itaban pa yan na sa baka bimango na nagkapi. What papa ta? Sana kami na nakaturong kiti Rabi. Anya tisan mo ang nakaturugan. Di, jak makaklon, arason. No apay ngayon tulad ni Jonas ni Eloisa niya balay dahil di malam. Aniya? Mapiktaran ka kapulangit di data. Wan papa. Oh, tanya ko matpakapiktaran. Itindutawan mo't relasyon nyo kan Jonas. Awan nagpaisot relasyon mi papa. Namnasingad kami ngagkaya. Oray pay. Masahir tirik na akno dadto ma. Gaputan na patpatag pa yun na dyan Eloisa ngam siyak. Awan pakibiyangam no kastaman bilang. Teko na kon, awan relasyon nyo. Iso nga awan karbengam. Iso adi ka kumagbalin nga overacting mo na. Kababain ka, anak ka pa imot nga ron ti mayor, maawatam ha. Apay nga awan ba't lagan. Pagkakaran akong amag sarita kat kuan. Mami, bigbigat. Ngam, ada kayon dito, Rual? Ada paspaso nga dakiho. Sino, Mami? Ni Eloisa. Ha? Anya ti ibagayo kun ko, ana? Damagag man, no niya timpakpakan na ka.
kaapay nakas asinig unay tirik na kan kuana. At dan samot na ipakanakan ka apang pa mo, iho. Anya? Ang gusto kan samot kan kuana, Jonas. Saan ko ang mawatan ti ibagbagayo, mami? Anya nga ag gusto? Agin titiam mo kapay lang. Anya kalakitin aya. Idiretso yung amin, no anya ti kayat yung nga ibaga, mami. Ada ka di panagayat mo kin ni Eloisa, Jonas. Anya? Sumungbat ka! Diyak kayatan tagpalikaw-likaw pa eh. Sumungbat ka iti diretso, iti saludsod ko kan ka. Awan, mami. Sigurado ka? Anya mo tanda kita sa ludsod yung kanya? Gaputan na bayagan na maburburtsa anak ka dagititiktig mo. Kadubay papan kiniloy sa ti pagsasarita. Concern ka launay. Adan na iloy sa mami. Isardang tanda ito apagsaritaan. Taamangan no mangag na. Kat ibaga na apagsarsaritaan ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ayun na nga tan, dahil checking invite kanyak ni Dunya kanida. Dito'y matiam mo ka ng idulinak ngam. Apay ngawan matan. Papa? Apay? Ada birbiro kanyo kadagita nakakupi na badbado yo? Ada berbiro ka. Di ta ayan nagiti nakapagpan na bado yo? Tulungan kayo magsapon. Anya. Saran, siyaklatan. Ada iwan nak. Sana mabali na mamon nag-checking invite kanyak ni Dunya kanida. Papa, ibagayo ko ma. Tapno matulungan kayo ngagbiro. Di ka ka di makawawat iti sao. Kunakmat asyaklat di mang biro. Dahil ka dito birbiro kanyo, Papa. Ne, daking ka? Nakita kita swelo. Isungain dulin ko. Muti ka nun. Itid ko kada kayo dito at chekem. Sungbatan niyo pa iti saludsod ko kada kayo. Anya ti saludsudam. Ni nga min doon niya kandidati nakapirma iti dito at cheke, Papa. Kati pa kariribukak. Apay nga da cheke, akas ti kadakkel na hagatad ang nagapukan ko, ana. Agwa! Anya nga dati sungbat ko. Papa, yak mat nga rod mamati, ang nakautang kada kayo, kat nagbayad ko may ti utang. Among no kasano ti kinabaknang ka. Di mon pagsakitan ti ulo na ita. Muti kitin, tayo nakipasukatan ni bangko, wino itiposito. Senyorito, imot ata itayan ni Eloisa. Wanto niyang. Agsarsarita da pailaan kin ni mami di tarwar. Anya? Ay, una yan apaot ti panagsarsarita da, senyorita. Diya ka mo man kin ni mami. No apay ngamin. Nga asidagtirek na kin ni Eloisa. Kunak tumat ngamin idi kada kayo, senyorito. Asaan nyo nga itultulod ni Eloisa ije balayda? Ita, ag problema ti gayam ko. Awan mo tidakas na to niyang. Wan, awan ti dakas na kada kayo. Nga ti epekto na kini madam ti inarami diyaw. Wanto niyang. Podnot ako na. Maditi epekto na. Awan mat ngamin ti pudnuti. Te anya. Apaya di mo ituloy to niyang. Saan? Nakababain. Ang mga nuka umutak. Ibagam no anya ti kayat mga ibaga to niyang. Ad-ada nga agungutak. No di mo ibaga. Senyorito. Ibagam mo. Saan mo nga matultuloy itay nga ibagam. Saan nga taapod no ti atap ni mami yo, senyorito? Nga adap panagayat yo kini Eloisa? To niyang. Tanyang! Umay ka man ditoy! Ni madam, pupukawan nak senyorito. Saanan anas ka nasong bata nyo ti saludsod ko. Sige, dita kayo! Tanyang! Nagasat ka to niyang. Ta inayaban na ka ni mami. Ta sigurado. Akaungot ka kumaitayan. Hello, Eloisa. Apay ngayong mamag ka? Adak
ako makayat ko nga ibaga. Sapsapaan niyo kumatiw may mangsukon kanya kinton malam. Tay, apay? Amang ano ni Senyorito Jonas tumanan ti mangitulod kanyak di tabalay no maladaw kay mangsukon kanyak. Ako nga tumanan ni madam. Sana kayak ni baka ni Papa ti Rason. Do apay nga inika ni Doña Candida iti milyones. Anya nga tanang dama ka kini Jonas. Parang naadaan mo na may papan iti a transaksyon da papakan ti inana. Wakak. Parang naada palawag na. Mapurpurtsahan na ka talaga may papan iti nakita ka check eh. Manahisyo ka ni Papa. Anaggapo ka ni Doña Candida. Sang-sangpat yun lang itay dito yung mansyon ng kasla. Rantayo man ang dirumor na nakarubwat kayo manang. Ada papanak? Ay, isa din na madam. Karamba! Apa damdamagang pailaan? Apay, sumurot ka? Awan madam. Adala ko madamagag kada kayaw nung mabalay. Anya dayta? Nabayagan adimi makikita kini Eloisa ni Dawol dito yung mansyon. Inikat yung ka din a driver bodyguard yun, madam? Ay kwa. Saan to dyan? Apay nga rin adimot umayan dito yung mansyon. Narumor kayo kat nimot pugak ti kanayonan amang idra-drive kada kayaw. Nagbakasyon ngamin ni Dawol. Kasta ka di madam? Wan, di nakmantaktakan ni papanak. Sige, bapadakon. Baka mo kayon kin ni Eloy sa kadagiti trabaho yun dito yung mansyon, ha? Ay, uwan, madam. Ay, biyag. No, datuma. Ado, dagiti pakaburbur tsaak iti amay. Jakla ibagbagak ni Eloisa. Ni Monique. Anya nga tat ibagana. Hello? Jonas! Agyaman ako sinong bata madagos na awag ko. Oh, apay. Adda ka ti ibagam? Ada ko madamagag. Isungay nawagan ka. Anya dayta? Among ka ditinyesyon ni Mami Macheke kan ni Papa? Ni. Saan mat Monique? Ang apay. Mano ti amount dayjay? Talaga, dakalagatad. Anya? Awan mo ka binayadan ni Mami kin ni Papa. Sika, ada ka di amo nga utang ni Mamang mo kan ni Papang ko? Awan mo ti amok Monique. Ngambay am. Agda magagtuman kin ni Mami. May papan itikon ko nam at cheque. Huli magkayon. Huli mag. Sinarungkaran na tayo tayo mo tayo. Apay nga umariwawa kayo na makita na ka. Anya ka di man tayo bagayo ka na kami, madam. Imbayak, takayat ko nga ayaban manan ni Dawol ije mansyon. Pasublienda ka di man ni Mansion, madam. Wan, damdamagan na ka neton diyang. Mailiw sa unayon kan ka. Tuwa pa ikat nga binati mo matlarmadan. Awan pa iti panunod ko, ti makikayam, wino, mga sawa, madam. Kasta pala ti pagbagam at lumakay ka. Apay, bakla ka ka di. Bakla ka. Unay kayo, madam. Kaya't yung katang pinagbalindak met na makanawan yun, may saka bakla. Amangan mo't kitinog pampamarang kala nga balalaki. Gamti kinapot nun kat miyembro ka mat kadagiti half-half akon kunada. Sir, madam. Kanya ka ti sasawan na kaya bagad. Talaga malalaki iti makanawan nyo. No kaya't yung oray nakbagkilan ni Pugak. Amang drive itilukan nyo. Tapno may pagkita ka na kayo, ang malalaki ak. Jay mo't amom anak ko to nga saan nakakapailan ti bagbagam. Ala, may amon. Mabati akon kan ka, amalalaki ka, Dawol. Eloisa, malumanon. Dandani ka manan agawid ije balayaw. Wanda niyang. Dandani siguro ikan ni tatang. Imbagak mat kan kuha na sapsapan na timang sukon kanya. Anya? Ay na Eloisa. Uray masapa nga umay ni tatang mo. Kat ti oras lata at time at mo ti masurot. Wan, amok. Nasaysayat na masapsapan ni tatang.
Uray-urayan naktulatan. Talaga ang mabutang kansan nga itulod na kamanan ni senyorito Wan, sinirmunan nak ngamin ni Doña Candida. Gapo iti panang itulod kanyak ni senyorito Jonas si Jabalay. Ay na, Eloisa. Di mo mula amo ng grabe ti panagungungod idi ni Mada. Idi na amuan na nga intulod na ka ni senyorito idi balayaw. Tsak kaya ito na maulit pa day dito niyang. Nakababain ki ni Madam. Kasla akmat la importante una yan kini senyorito. Kalagamat na importante ka kan kuana? Ni saan mo ta? Di mon ilibag. Tamakita kan mapaliw ko pa, Eloisa. Kamao dyan na. Nakasubliak man na ni Dimansyon. Kitagyaman na ka na kayo, madam. Awan tirong ba nga pagyamanam. Tasigod mo't asikat ti driver bodyguard ko. Ala, umay kakit na ilokatan ti ritaw. Na bumaba akon. Wan madam, mabit lang. Ay, welcome back to the Candidas Mansion, Dawal! Agpacharming ka manan kini dawal tonyang. Agsubli ka ito saan na ka kasapulan ditoy? Naungtan ka lagad nga ron, Donyang. Itakay malaman. Nakasurun ng madayo. Madam. Sino man nga taday ti umaw-awag kan aya. Imot gayam, Mayor. Anya nga tati bagada. Hello, Mayor! Agiya manak na sinungbadam ti awag ko, Doña Candida. Anda ka di baga. Nakaawag ka ba, amigo? Ada kahit kung istoryahan king ka, agdismiss na basit. Iso ngay mawagak. Nagkwentong kotsero na ita. Awan panawin ko atum ngag amigo. Taura da kiti balay. Ado nagiti rumbang nga si kaswag apapapeles iti negosyo mi. Saan, amiga? Tada ito ikat may papan. Tiking ngayon mo kanyak. Tapay! Panayunap ti bayan na hindi na ay tsakalansyam, amigo. Lukas naman bilang. Laningitan. Tsakayatan anayunan bay. Anya? Ang patatalangan na perwisyo. Tanayramraman na nahagaw nagiti pirata. Nagiti kontrabando ang karga na ijay alansyam. Nakadukan. Ngam awan pa'y pimudno ka nagitim bagam. Anya nga rin istorya ko na. Amay papa ni di cheke. Nakita ti anak ko, tingisyom, kanya ka cheke. Anya? Tapay nakita na. Idinto na lima na transaksyon tanay jay. Nakita na iti suelo, tanaregreg ko. Ket gaputa nakita na, adakkel tigatan nga dayjay. Iso ngagdamdamag kanyak no anya dayjay. Di mo ko may pagpagkaabayan tilansyam anahay jak dayjay. Awan, ngam amo kadamagan nan tumanan kanyak no anya dayjay cheke. Anya nga ta tinapintas ni rason. Ipagabsalan ta na nakautang agkan ka iti ti bilyones, amigo. Salagid di mamati no bilang kas ti bagak. Tamo namat, no kasano ti kinadakkel ti kwarta mo no kinabaknang mo. Kalpasan na pagparangan ta nakautang ka kanyak, naka-imposible. Anya nga ron tinapintas kay rason po, no agdamag tumanin kan ka ti anak mo. Dahil nga ron, di barikot ko, no anya tinapintas ng rason ko kinimunik. Tamusan nga gata piti dakas. Awan ti mapanunod ko nga ising-asing para ti dayda sa lunsod ti anak mo. So, makamo ka lang tani agpanunod iti rason mo kinimunik. Alan, bye! Anya? Anya nga tati makagapo. Anang isyo ni Mami iti Chiki, aparakin ni Mayor Solomon. Eloisa! Itiblaan nakman iti nakalamlabis, adyos, kati pututan akan mawawag. Wait, madam? Nalpasan ni Mami. Nalpas na nakinasarita ti mawag. Pasit kag. Kat Eloisa! pagsalod-sudak ang may papan iti na ibaga kanyak ni Monique. Tarasan tiyag timpla! Wait, madam? Mami? Oh, apa iho? Aday bagam? Adda, Mami. Adda kumadamagag kada kayo. Anya day ta? Maipapan iti Chiki nga inisyo ni Mayor Solomon.
Apay ti may papaniti dayjay. Nakita ni Monique. Kat na istorya na kanyak. Ah. Kunana adakkel ka no agatad. Kakwa, iho. Anya dayjay mami. Awan mo't amo ka ginatang yung property. Kan lalo adi kayo mo't siguro nakautang kan kuana. Ta babak nang tayo mat. Iho, amumat abay sa na pagla na negosyante. Kansan nga amin na transaksyon ko, katrumbang nga ibagakan ka. Nga ilawlawag ko kan ka. Anya ti kahit yung asawan mami. Di pati mo ti may papan iti dayjay at check. Tadakas ka di amamwak mami. Kas dakod-dakod, may saa ka negosyante. Kat adamat nagitibamba nagka-confidential a transaksyon ko. Asaan arumbang nga ibagka kiti asino ba? Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka iti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Mayatan! Naungos kong ti sugwaba buok ko. Kan nakasukatak pa yan iti bataw. Kanyan. Itay ka pala iti sanwanan ti sarming ha. Kan nagsukat kayo ti batom? Nagsukatak Eloisa. Ala, naka-lipstick ka pa yan. Pagnan samat ni atap ko ha. Ha? Ay, anya ti atap mo Eloisa? Agpapapansin kan samat kin ni Dawal. Anya? Ay, apay nga amom. Saan? Saan apod na day ta Eloisa? Si kamot, dilad ka masasaw. Di kan makapaglibak. Di ka kadigdanag, mawatan ka. Agpaiso? Oh, makitam? Di gusto ti atap ko. Ay, saan? Nagbindot ka Eloisa. Unay kat ngaminin na panakit kaglis ko din. Di kan makapaglibak ko nakmat. Hangam among tanyang. Sana nasayata kita na datay ababay ti umon amang ipakita iti motibo. Ha? Nga uray kurso na datay ti may sa lalaki. Isa, di mo ko maipadlaw a kurso na ni Dawal. Ha? Nakababain. Ni Monique. Hello? Hello, Jonas. Nakaawa na. Nakayat ko lang damagan nung nakasarita mo ni Mami. May panggapit na ibagakan ka at tseke. Wan, nakasarita kon. Apay ka naman inisyo na ni Papa iti tseke. Di namat imbaga. Anya? Apay? Gapo, tamay sa kano ang negosyante. Kat adadag iti bambanag a confidential. May papan iti transaksyon. Juan, saan mata negosyante ni Papa? No di ka napaglanlayan nga politiko. Apay adi na ibaga. No anya day diyan transaksyon. Ay, lipatan tanday dyan panunutan. Ay, isupay apog problemahan ta. Makamudan. Sana bale, napintas mo tilin nangan tayo amin. Oh, sige. Baliwan ta lang ni topic ta. Oh, anya nga rin ti pagsaritaan ta. Nasaysayaan ko man, may kadito'y balay. Tadito'y tangan sarsarita, hindi personal. Dito ilatan cellphone. Sa bagay, yung maguray ka, awan ka dito malagip mo? Malagip nga niya. May papan kanyak. Lagi pam nanya ti may papan kanyak. Lagi pam nanya ti may papan kanyak, tani, mangrugi manan adumaga ang ti panawan. Ganda ni manan ti summer. Ah? Ay, awan malagip ko ang may papankin ka. Ito yung madam ni manan ang panagsamar. Anya? Ay, wan gaya, matapapanak. O sige, ito na minsan lang nagsarita tamanan. Bye! Bye, Monique. Makapasuron mo't ni Jonas no dadtuma. Kunanakit din ngawan malagip na may papan kanya. Ngoroyin palagip ko lang aruda na dandanin summer. Ay, talaga nalipatan nanti umadanin akasangay ko. Oh, iha. Sipon ite simbang petak na kami sugsuglat. Ada ka di mananasan mo na gusto? Talaga nga da papa. Oh, ada ka di mananaramidan na gatigan tulong asan mo na gustuhan. Awan papa. Kan saan nga iso dati makagapo? Sino nga ron? Ni Jonas. Kanya man rin ti may papankan Jonas. Sinubok ko. Numalagip nanti umadanin nakasangay ko. Oh,
Kat, Iti eksersarita kami iti cellphone. Di na magkukan kwa na no anyat malagip na kanyak. May papan kanyak ti kahit kasawan. Ti umadanin as summertime. anya ti sungbat na. Kung anakit din ngawan ka no ti malagip na. Idin to ta, idin nag-celebrate aki din na panatawan. Kasta unay pa iti bartet na. Awan ni ha. Yak malipatan day jay. Tay kunada naitugkal ti sipik na iti lamisaan. Makababain. Wan nga rod papa. Dagi ti rason. Anang itulodaktan ko ana idi ije mansion da. Di nakit din malagip. Malala, bayamon, no di na malagip. Kagurak laki din ni Jonas papa. No di nalata malagip ti kasangay ko. Tay tanto ti rason. Asaanan na makaumay dito balay. Jak to awawisen. Ay, agyaman na. Nalpas ko matlang ti sa buntungan na labak. Makainanak matlangan. Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday! Ay, happy birthday to me! Ala, birthday mi taton niya? Ay, uwan, Eloisa. Kinanta aklatan ti bagbagit. Taawan mo't mangkanta kun. Mangkablaaw ka niya kiti happy birthday. Jak mo't ngamin ang mga birthday mi taton niya. Namo ko ma. O di, rinigaluan ka ko ma. Ay, saan pa'y analadaw, Eloisa? Mabalin mo pa'y lang ti mapan gumatang iti irigalong kanya. Uray ka, nakalaba ka mo tan. Sa bagay. Eloisa, Tonyang. Mayat man ti pa nagsarsarita yo adwa. Apay, nalpasyo ka din dagiti trabaho yo? Awan, senyorito. Nakalaba akon kan nakadalusak pa yan. Uray siyak, senyorito. Naplantsak mat aminan dagiti arwaten nyo kini mami. Kan nainawak, kan naidalimanot ko dagiti nanganan tayo, senyorito. Nasayat no kasta. Eloisa, siya kunti mangipakadakan ka kini senyorito. Ha? Harap mo hartap no, makagatang kay iti regalong kanya. Ha? Anya regalo akong kunam Tonya. Kuha ngamin, senyorito. Birthday gaya mi tanito niyang kan. Kaya't narigaluak ka, no? Oops! Excuse me, Eloisa. Sikatin nang ibaga arigaluan na. Saan ko nga mo a birthday tata Tonyang? Ay, uwang, senyorito. Tadi dakmut pulos regaluan ngamin na birthday. Iso malipatan nyo, senyorito. Kasano ngamin adida malipatan ti birthday, Tonyang. Kat awan mat ngamin sa ganam ita. Kaputa, may sa aklaang anano mo, Eloisa. Katulong aklaang. Iso ajak sal celebraran ti birthday. Tonyang, oray kasanot kinano mo ti may sa tao. Adalat takarbangan na agselebrar iti kasangay na. Awan ngamin makukwartak, senyorito. Tanong agsweldo ipatulod ko mat adagos kadagiti naganak ko. Tapno adanayon agas tuwan nga agadal dagiti kakabsat ko. Isungawan sa ganam ita, Tonyang? Friend. Ala, bayam. Siya akong ti makaam mo Tonyang. Ha? Ay, apay so, senyorita? Wen, iso nga itamot laang. Inak gumatang itilutwan nyo kini Eloisa. Pagsasangwan tayo kada mami. Ay, apag iso, Eloisa. Ingka makiluganan kini senyorito. No talaga arantam ti gumatang iti regalong kanya. Ay, anya makilugan kini senyorito ngay bagbagam. Saanan to niyang? Mabai na ka makilugan itilugan ni senyorito. Ha? Apay amabain ka Eloisa. Mga no, makaungat tumanan ni madam. Isuasan langan. Talaga akit di adinak kayat arigaluan. Iso adi mo kayat timapan gumatang iti regalong kanya. Saan nga iti kasta, Tonyang? Kayat ka matarigaluan, Ala, kastilangan. Saan abali tamapan gumatang ni senyorito kadagiti maluto para iti kasangay mo? Agpagatang aklatan kan ko, ana. Ha? Ay, jakayat Eloisa. Jakayat magpagatang ka. Iso ano talaga kayat mo arigaluan ni Tonyang? Sumurot ka laangan kanyak. Wan ko na mo tamayat kan Eloisa. Tain kayo. O anya Eloisa, mayat ka? Sige lang, senyorito. Okay, duwata nga rodan tiyag paili. Yehey! Addan ton regalo. Addan to pa yan pagsasangwan mi kakaimas amakan iti kasangay ko. Yes! Thank you, Lord!
Hello, Don Gonzalo Suarez. Anya ti maipay ko, amigo. Taitaman pa'y ngay bawag ka. Kasta ka di. Okay, kumusta ti korporasyon ta negosyo? Aniya? Nag-resign ti general manager. Kano pa'y? Aniya? Hindi na panpay alawas? Apay nga rod nga italangay bagam kanyak. Tapno ang mo kumabat ti aramidan. Kasta. Saan ko na problemaen, amigo? Tapay kumasan. Idinto tadwata nga akin negosyo iti dayjay. Amigo, imbagam kumakanya katagos. Wala, tapno nakapag-meeting ta kumabat. Huwag nga rod. Tapno nakaalatamat lang iti kasukat ti general manager. Aniya? Adan kasukat na tinag-resign a general manager. Aguray ka man, amigo. Asino? Aniya? Ni Mr. Rupino Cruz? Ay. Saan? Diyak kayat nga isot yung tugaw a general manager. Apa si kalatan tinanginak na kamanang sukat iti nag-resign a general manager? Saan, amigo? Diyak kayat? Diyak kayat aday jay a Rufino Cruz? Di mo dipili, tatalaga adyak kayat, amigo. Sige. Wan, amigo. Okay. Agyamadak. Bye. Aglablabasan tayo dyan Adon Suarez. Diyak kayatan tagati aramidan na. Ala, nagadadag iti ginatgatan niyo may luto para iti kasangay ni Tonyang, senyorito. Santay samat ama ibos nulutuan tayo amin dagita. Ano saan tayo man ama boss? Erefyo, tapnadan tumirianda tayo inton bigat. Sa bagay, dakal mat jeref tayo, senyorito. Wen, isa di mo pakadanagan Eloisa. Wen gayam. Masaludsod ko man Eloisa. Kaano ti kasangay mo? Gawa, senyorito. Oh, apay, kasla di mo kahit nga ibaga. Wen no? Di mo kadi amo ti kasangay mo? Ang imposible, Eloisa. Kinapudno na dandanin, senyorito. Kaano? Inton umaya na bulan. Anya apet siya? Mabalin ka di amaamuan, Eloisa? Ay napo, urek lang naktangan na nang isarat ka dagito ginatgatang miton yan. Apo, nakadong? Wan, ginatang amin dayta ni senyorito para iti kasangay mo. Ay, thank you, senyorito. Ay, tumuknot sa dilangit ti ragsak ko. Ta idi nagdibuak. Awan sa ganak. Ang kita, ay, nag-ado. Dawal, saan dapay lang agawid iti balay? At dapay papananta. Sarino, madam. Mapantay iti balay da Mr. Gonzalo Suarez. Ay, anya di mapanyo ibagaking wana, madam. Kaya't ko kasarita iti nalapat. May papan iti nagsugpunan mi a negosyo. Adda ka di problema, madam. Adda, nag-resign ti general manager. Kat nagipatugaw kiti nadagos iti kasukat na adi naman laing pakpakabo kanyak. Anya? Panaglipot ti kasjay nga inarabid na kanyak. Tsak nagustuhan dawal. Iso akayat ko ang makalinawag ni Don Gonzalo Suarez. Eloisa, awagam ni tatang mo. Di nakapahila sukunin iti oras a panag-time out mo dito yung mansyon. Agawid akton sa lata na makaluto taton niyan. Anya? Ay, saan amabalin Kunani, senyorito, nga agsasango tayong matla amin inton rabi Akay suna birthday, panawan na. Tanya. Wen ngamin, Eloisa. Kun alangan
nga di ka makipagkanta iti happy birthday? Wanan. Awagak ni tatang. Ta ibagakan ko na. Nga uray malado amang sukon kanya. Ni Mami. Mabit lang Hello, Mami. Agyaman ang tasinong bata madagas ti awag ko, iho. Ada ka di ibagayo, Mami? Ibaga ka, uray saan ako nasagsakan na sumagban. Namarambyanak nga agawin. Kaduak ni Dawon. Ha? Apay, Mami. Mapan kami balay da Don Gonzalo. Don Gonzalo? Anya ti mapan niyo ibaga, Mami? Ada pa rin ko di tinagsugpunan mi a negosyo. Isa mapan ko man kasarita, iho. Sige nga rod, Mami. Ala, kastagarudan. Dayjay lang di bagak, iho. Bye. Bye, Mami. Ay, mayat numarabyan nga agawid ni Mami. Nawaya kami. Gan, kore siyak ton ti mapan mangitulod kin ni Eloisa ijay balayda. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.